RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining sa kalalaki nga nagpuyo sa Naga City of Cebu. Aga tumatatampo, nagdasangan nga Iyan. Sige, May. Bye. See you. Bye. Klaro kay kasi may nasanto kay nagkarakara na ka. Grabihan ni mo, no? Bay? Magduha ka tuig nga naghuwat ka anang May. Oo, pagi ka puli eh. Bye. Anak, yun tingnan na. Basta love ni mong usa ka babae. Iyay. Andam ka magpaabot. Sige na, bye. Una ko ni mo, ha? Kaya magkita pa ming May sa coffee shop. Okay. Iyan. Break na nako. Coffee ta? Lara, sorry. Magkita ming May ron. Mao ba? Sige. Okay ra. Kita na lang, Lars. Ito mo 30 minutes na nagpaabot ko ni May. Wala pa nagit siya. Iyan, sorry. Dugay na lang akong meeting. Okay ra, May. Pinako di ko ni mo tungahon. Grabe sad. Malate man tuod ko, no? Pero wasa na may hitabo nga wati katungahan, no? Unsa nga coffee mo? Bay, nangita na ba to si boss ni mo gapon? Nga naman. Amot lang. Pero nakasiguro ko nga bad news. Kay kuan man, mura mag nasuko man to siya. Unsa bay? Okay na. Wala na problema. Di ko no, Lara. Imong report para next week. Shit. Nalimot ko. Pero okay na. Akong gi-overtimean gahapon. Tinuod ka? Ooy, anugon po ang pay sa overtime. Pero makigistorya gahapon si boss nimo. Adto lang siyang office. Sige. I will forgive you this time. Pero next time, dili na. Pasensya kay boss. So, binita mo mo, ha? Hindi ka man yung nanasuna. Pasensya kay boss. Bawi ako next time, boss. We will have a meeting next week. Gusto ko nga niya ka. Okay, boss. Salamat ka nga na sila hapon. Si mo initiwas si mong trabaho. Uy, isa pa yan, uy. Ikaw pa. Nibawas lang sa kunin mo si imong kaayo na ako. Ikaw sa namang nagtudo niya ako sa dihang nagsugod pa lang ko. O sa kas mga nitabang na ako or makatuon ko. Basta, thank you gid kayo sa imong gibuhat, Lara. Isipon ko ning utang kabubuton ako nimo. Okay ra, uy. Okay na kay ko aning imong pakapin ako, iyan. Si May nag-chat. Iyan, magkita ta ugma, please. Doon ako'y importanteng isulti nimo. Unsam ka? Kuyogon ka sa among high school reunion. Pwede ba gud eh? Oo, uy. Dagan man og magdag partners good. So, nakawalaan ako nga, dadunti ka. Sa ato pa, partner ko nimo. Siyempre, no? Maong kinahanglan nga gwapo ka, ha? Ipaila-ila ti ka sa akong mga friends. Hi, May. Kumusta? Okay ra. Uy, kinsa man ni? Imo ning uyab? Ay, si Ian. Ian, si Benji. Classmate na ko before. Benji. Benz na lang, uy. Hi, Ian. Hi, Benj. Nice to meet you. By the way, kuan kining naman ko kanang na naman imong ex sa Solsa, si Carlo. Nasa dang iyang kuan kanang nasa siya uyab dito. mas gwapa gyapon ka, girl. Ay, sorry, Ian. Sorry. Sige ha, aris ako. Ha? Ari ko sa uban ha.
Kaning ako sa silang pangumustahon. Dali iyan. Ipaila-ila di ka sa uban ako mga batchmates. Sige. Si May. Hello? Iyan, naami dinner ron sa akong mga barkada ba? O banda ha? Hala, para ba may meeting karon May? Ay, unahon lang din na nimo kay nako. Ha? Sige na. Doon na sa ko importante nga isulti nimo. Ha? O lagi, sige na. O nakasiguro ko nga maganahan yun ka. Sige. Pangintaan ako bahagi ha. I-text na ako kung sa oras ha, o asa dapit. Okay, see you. Wala ka? Napamatay meeting ron. Palihog na ko ingon ni boss bay, kaya na-emergency. Pero bay, importante man kuan ang meeting ko no. Importante ko no. Lakaw giga. Importante ning akong lakton bay. Unsa bay? Naday si Carlo, ang ex ni May. Musta bay? Okay ra. Hi. Ay, Ian. Nice to see you again. Hello. Thank you kay ni Anhigid ka. Boy, sa pa yan. Lahat magtinanawan si May o si Carlo sa uso ko siya. Thank you sa paghatod nako sa bahay. May, kriyot. Nga no? Di ba matod mo doon na kay isulti na ko? Ha? Nisulti pa ko di ko, ana? Oo, sa dihang nanawagan ako ganina. Ay! Hoy, joke ra to, uy. Sige na, pauli na sa inyo kay gabiin na ra ba? O niya, ting trabaho na po ugma. Good night. Og salamat kayo. Ako pa nimo no. Undangan na nimo. Nailara o. Anhagi ka sa babae nga gigamit ra ka. Sabtaw day. Ano boy? Kana si Lara, dugay na nang may pagtanaw nimo. Walang gi ka makabantay kay busy man kay kasigig paggamit atong May. Nga hangtod karon, wa gihapon ka gisugot. Bay. Mo ni tinuod iyan. Sao na pa ko nakagusto nimo. Pero na magugkailaing nagustuhan mo. Igo na lang ko sa pag-admire nimo sa hilom. Lara. Diba, matod ni mo, doon na kaisulti na ako mong nakikita ka na ako ron. May. Mas maayo tingali nga ako may unang musulti ni mo sa kung gustong isulti pod ka ron. Unsa ka na? Gisugot ati ka iyan. Hey, uwa ka malipay? May, sorry. Mohonong ako sa kong pagpanguyap mo. Unsa? Narealize na ko nga, dili ko ang ipamugos ang akong kaugalingon nimo. Kauhangtod karon ang ex paghihapon nimo ang naasi mo dukan. Iyan. Naibaw ko may. Itong tigibati na nako. Kung nahibaw kong gigamit ako nimo, aron nakaikapakita sa mong ex nga nakamove mo na ka. Iyan, dili na tinuod. Ayaw pugsangin mo kaugalingon, may. Sorry, Iyan. Sorry. Gusto ka. Hangtod ka ron. Wa paghapon ko makamove on niya. Okay ra. Sugod ka ron. Kalimtin ako kay kalimtan at saka. Iyan. Ha? Manguyab ka na ako. Pero, diba... Ako nang yunong, Lars. Wala ko mo padayon sa pagpanguyab ni May. Tingali kong wako nagpagkabuta o nagpagamit ni May. Basin harbay rating nakita. Ano Mayong pagpaminaw sa Lex Pino. Na. Ayaw nagmahayi imong kaugalingon, uy. Anak mo ginamahigog ma. Andam ka mo sakripisyo ug morisgo. Parehas ko tako. Lara. Ang importante, mao ang karon. Og, gisugot na tika. Tinuod? Hagbay ra ko nakagusto ni mo iyan. Nga nung pantusan pa man ako kung kaugalingon, diba? Salamat, Lara. Isaan ako ni mo. Di tagit ka pa sakitan. Lauman ko ka na iyan. From that someday it'd be for real. Karon, mag 3 years na ni Lara. O nagplano na mi sa mong kasal pohon. Tungod kay may umaabot na mga anak. Di na lang kutob. Ug daghang salamat, RMN. Mao
kita mga higalang kaagi ni Ian nga taga Naga City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, Treat You Right. Ang mong kaagi, gibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining talumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Kuran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dining akong suwat suliran. Ako si Boboy, 59 anyos, taga Argao, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong iyaan nga usa ka dagang guwang. Diin ako'y nag-atiman hangtod nga namatay siya. Aron inyo hisabtan, sugdon ko sa diyang batanon pa ko. O buhi pa sa bisitiya nili. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Duwas tag-basket bay, buboy. Pasal ko bay. Di sa ko. Kay pasi pangitaong kong tiya. Saram karon oy. Sukad lang nga naa ka nagpuyo silang tiya ni mo no. Di naman ka magkakuyog sa grupo. Na, pasensya na gid kaayo ninyo ha. Maski kinalan kong tiya ni Ligod, labi na kay maglisod na siya sa paglakaw ron. Ako may magatiman niya. Huwag siya nagpa-eskwila na ako. Dili ko gusto nga masuko siya na ako. Mao nga mo pauli ko sa iyo. Nasige Mao man ka. Sige, kami lang sa. Sige bay. Niagto na ko. Una lang ko ninyo. Tiya. Oh, niya na di ay kadong, Boboy. Diara ko sa akong rocking chair. Paamin ako, tiya. Amin ko, tiya. Aloyan ka sa Diyos, Boboy. Kumusta ang eskwela? Okay naman, tiya. Hapit na gyud ka mong graduate sa high school. Ug nalipay ko nga wa ko nimo pakyasa nga magtarong ka gyud sa imong pagtuon. Samtang buhi pa ko dong. Kung makaabot pa ko inig college nimo, mas maayo. At man na lang gyud ang mga ginagmayng tanom nato diha sa akong yuta ha. Makatabang na sa imong pag-eskwela. O tiya. Nala, sige na, pag-ilis na. Aron makadigamo ka na alang sa atong panihapon. Sige tiya, kay magtuon pasab ko. Ako na lang, Buboy, kinagtuon ka pabaya diha. Ako na lang, tiya. Maglisod ka na ba sa paglakaw? Pumanamasab ko sa akong gituon na, tiya. Okay ra? O say ato? Hello, go, Buboy. Oh, uy. Go, Perlita. Ikaw man din eh. Naas, tiya. Nagluya man ka siya. Ha?
Huwag man siya magluya. Maglisod na lang sa paglakaw. Ay, mao ba? Lisod na gyuday na si tiya, no? Maong ni ako. Kinsa na, boy? Si Gaw Perlita, tiya. May tuyo ni mo. Unsa? Mao na, tiya. Kay nagluya naman gid ka. Mas mayo pa og ibaligya na lang gid na nimong imong yuta. Aron matarong na mo og bahin ba? O, namong tanan nimong pag-umangkon. Uy, batasan. Buhi pa gani ko. Naghuna-huna ka na ni Ana. Wa man gani maghuna-huna ni Ana si Buboy. Nga mo'y nag-atiman ako. Dili ko ibaligya ang akong yuta. Bisan kanusa. Waan ako kahuman og eskwela kay nagsakit-sakit naman ang akong iyaan. Ako na nag-atiman niya. Og napunan pagyud ang atimanunon og pakanunon ako. Kay mitipon sa buong puyo namo ang igsuon ni tiya nga may edad na pod. Og may mga palitunon nga maintenance nga tambal. Duha na silang akong giatiman og gibuhi. Og ang abot sa akong mga pananom ang akong gipadoktor o gipalit sa mga tambal nilang duha ni tiya. Apan, wa gyud magdugay si tiya. May panaw gyud ang akong tiya sa laing kalibutan. O naglisod pa ko sa paghipo sa iyang patayng lawas. O gunya, iparinda ko lang una nimo ang yuta ni tiya Gaw. Aron nga may kahipos ko niya. Aron sa baga matagan na to si tiya og mayong haya o paglubong. Usman, magsige ba ni si tiya og buhis na yuta? Oo, Gaw eh. Ako manggani ang tigbuhis sa ana. Ako'y suguon ni tiya gikan sa abot sa ako mga pananom. Diyang na nagkasakit-sakit na si tiya. Ako nalay mutultol sa pagbuhis ini. Ngayon. Ya, pilam siya prindar mo sa yuta ni tiya. Unsa? Giprinda ni mo ang yuta ni tiya? Aron mahipos siyag tarong. Uy, baya ni mo, uy. Buot-buot, baya ka sa? Parehas ra baya ta nga pag-umangkon ni tiya, ha? Wama lang ka mo konsulta na mo. Unsa day problema ko na prinda ko ang yuta ni tiya, nga wa man ana ko unsa ang kwarta. Gigasto ko man sa paghaya ni tiya ug sa iyang pagpalubong. Daghan bayang bayaranan usa siya malubong sa simbahan ug sementeryo ug ang gasto pagid matag adlaw ug gabi sa iyang paghaya. Unsa din na? Kisa may magiprindahan. Lukatag yun na, ha? Baynunon pa ba yan na nato ng yutaan ni tiya? Ha? Uy, may buboy! Kumusta? Bay, naning kayo. Kay may usa pa katigwa nga gibuhi. Di ba wa naman tiya nimo, di ba? Taod-taod man tong namatay? Oo, mga 3 ka tuig na. Pero naa pa man ang igsuon. Ako tiyo, napa na ako. Butan na nimo sa. Murag na niguwang na lang kag atiman og mga tiguwang bay. Pero hayahay kay kaana oy. Kay ikaw unya yung manununod anang mga kabilin o yuta sa mga tiguwang. Gubot sa kay bayo eh. Kay mga doon ako'y mga igagaw nga. Pirmi lang magsamok na ako. Nga bahinon ko na mo ang yuta sa kong iyaan. Uy, naunsa? Wa sila makonsensya no? Nga mga ayos lagbahin nga wa mas lang magkatiman sa mga tiguwang. Bay, ikaw rin ang angay nga manununod anang yuta o kagtangan sa iyaan nimo nga dagang guwang bay. Kay ikaw ba nagatiman adto hangtod nga namatay? Abot lagi eh. Chay dagan ang yuta Wa magikikuptan nga papili sa anak gikan ni tiya. Nga ako'y manununod. Uy, wadi ka nagpabuhat daan ni tiya ni mo ana bay samtang buhi pa siya. Sus bay, lisod tuod na nimong maangkong yung taa bay. Ha? Mayang pagminaw sa Lex Pino. Hangtod karon, ako'y nagbuhis ng yuta sa kong iyaan nga namatay na. Ug hangtod karon, samukon pagyapon ko sa kong ubang igagaw kay bahinon lagi kuno namo ni yutaan namong tanan. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Kining yuta sa akong iyaan nga dagang guwang, akong giprinda, akong gigasto sa pagkamatay niya. Kung malukat ko ni, pwede ba na akong ibalhin sa akong pangan ang titulo kay ako man ang nagbuhis ini sukad pa kaniadto hangtod karon? Ikaduhang pangutana. Dagang guwang tong akong iyaan. Ug ako na'y nag-atiman adto. Sukad sa batanon pa ko, hangtod nga nagkasakit na siya. Ug ako na siya nagpahiluna nga malubong siya. May katungod ba ko sa iyang yuta nga manunod? Bisan wa ko'y kasulatan kay ako man siya nagtikad ini. Sukad pa kaniadto sa buhi pa ang akong iyaan. Ikatulog pangutana.
may igagaw ko nga magsigi og samok nga ipabaligya ang yuta sa akong iyaan kay among bahinon. May katungod ba sila nga mangayo nga wa man gani siya makaatiman sa akong iyaan sa buhi pa? O wa makatampo bisan piso sa pagkasakit ni ini? Ikaapat og katapusan. Unsa nga klase sa papilis ang akong ipakita para pagmatuod aron dili nila hilabtan o mabaligya ang yuta sa akong iyaan nga maoy source namo sa among panginabuhian. Kay di apen tayo igsuon sa akong iyaan nga dakong buhi, nga akong gibuhi. Unsa may akong buhaton ug kinsa man ang akong duulon bahin ini. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kining akong suliran, Buboy. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay namo pagdugay ipadala ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Josmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mga sukintig paminaw? And kumusta pod ang mga avid likers ug listeners nato? Kumpleto lang gid ang mga detalye ha kung mupadamos inyuhang mga suwat ug mga suliran diri namo. Yes. Yes, ug kinsa may ato ang mga i-greet karon ug mga ang atong magtatampo ko na adlaw attorney si Buboy. Yes. 59 years old. Si Bu 59 years old, taga Argao, no? Cebu, no? So musta na ba yung mga you are never too old to set a new goal or to dream a new dream kuno to. Tinuod yun. No? So, life race is lifetime. No? So, kumusta naman diay ang mga taga Kapiuan, Argao, Cebu. Mga Basilisco family. Susana, Roger, Russell, o si James Rose, o Kambarihan, si Baby, o si Junjun. The same is true to mga taga Gaas. Salamat na kayo ninyo, Engineer Sinay, diya sa Gaas, Balamban, no? Kasi naman itong akong listahan. Basta kay si Ma'am Willie, Engineer Willie Gaas, o si Ma'am, salamat kayo sa iyong pagkababi sa mong grupo, pagkana na mo diya sa Alejandria, no? Gaas. Yes. Ang mga guard na to diya sa DOH-TRC Argao, mayong pagpaminaw, si Wagas Brin, Marson Audrey, Luberas, Jeffrey, ug si Tampos Elizalde, atong mga guard diya sa DOH-TRC Argao. Alright. So, ang mga pangutana ni Buboy, do? Mga pangutana ni Buboy, nga taga Argao, Cebu, sumasa nabati na to ganina sa drama, naprinda ko ning yuta sa akong iyaan, nga dalagang guwang, kay akong gigasto pagkamatay niya. Kung malukat ko ni, pwede ba nako ipabalhin sa akong pangalan ang titulo, kay ako man ang nagbuhis ini, sukad pa kaniad tuhang tud karon. Iyang iyaan na to ni. Murang lisod no. Ang pagpabalhin manggod, the only way para mabalhin na ang titulo, ang yuta ngadto nimo is kung ihatag sa imuhang iyaan nga dagang guwang, kana kung walay laing mo palag or ug iyahang gibaligya og imong gipalit. Wa man na nag-ingon nga kay abi ikay nagbuhis ana na kay katungod or nahimo na kang tag-iya. Ang akong pangutana, na di nagsugo nimo nga ikay mubuhis ana or unsa may puy kasabutan ninyo. Ikay nagbuhis ana kay nakapahimos man pug ka kay niprinda man pug kas yuta. Diba? So kana in that way murang na-offset ra pud ang imuhang pagprinda kay naka-benefit man ka sa imuhang pagbayad pud sa buhis anang yuta. Unya dili siya makiangayon, di pud siya makatarunganon kung dili mo uyon, dili mo sugot nga klaro gyud ha voluntarily unya nakasabot sad siya sa legal consequences sa pagpabalhin anang pangan sa imong titulob sa yuta, no? Kay the only way mabalhin na is kung i-donate sa imong tiya nimo or imuhang paliton deed of donation or deed of sale. Ang mupirma ana og inotaryo na imong tiya, dili ikaw. Ang makabuot ana imong tiya kay kanang iya man ang youth, di ba? Sunod nga pangutana.
Dalagang guwang tong akong iyan. Ug ako nay nagatiman adto sukad sa batanon pako hangtod sa pagkasakit niya. Ug ako na say nagpahilo na nga malubong siya. May katungod ba ko sa iyang yuta nga manunod bisan wala ko'y kasulatan kay ako man say nagtikad ini sukad pa kaniadto sa buhi pa ang akong iyaan. Wa ba kay mga anak ni iyang iyaan, no? Dalagang guwang may giingon do. So wag siya love child, no? Something like that. Unya, dili manggod na ingon mo lagi na. Even if kita pay ning atiman, even if kita pay ning bayad sa buhis, pwede man ka magpa-refund in the event no nga magbinahinay na mo nga magpabayad ka si muhang nabayran dito sa pagbuhis. I-deduct. Pero para pag-ingon nga ikaw may mas nakakuha og dako nga katungod sa mga katigayunan. Sorry gyud Noy Boboy ha, pero sayop gyud na nga paglantaw og paghuna-huna. Kay ang balaod, ang pagtratar na to sa kinsay na ay katungod nga manunod og ang basihan sa pagbinahinay dili man kung kinsay suod, dili man kung kinsay ni gam og ni atiman. Ang basihan ra man gyud sa balaod no kung para naa kay katungod nga makabahin og makasunod makabanus sa katigayunan sa namatay na is kung kadugo ka no kung nanunod ka, you are a legitimate heir sa nanunod, mao gyud nay basihan nato, dili man na ingon ana. Kana siya of course no morally kung on the side magkasinabot mo sa imuhang mga igagaw kay tagang guwang man ni siya kamo manggi manunod no nya mo recognize pud sila sa imuhang pag-atiman pagpangga pagbayad sa buhis aw narapod na sa inyo ha inig bahin ninyo inig execute ninyo sa kanang extrajudicial settlement of estate nga moingon sila nga uy kuya kanang kikibaw man mi nga ikaw ginigam mas dako lang imuhang bahin isip pagbayad na lang pud na namo nimo sa imuhang kanang pagpangga o pagbayad sa buhis ni tiya ana. Pero ug wa gyud tay mahimo. Dawat limpyo gyud ning uban. Okay? Okay. Sunod nga pangutana. May igagaw ko nga nagsigi og samok nga ipabaligya ang yuta sa akong iyaan kay among bahinon. May katungod ba silang mangayo nga wala man gani siya magatiman sa akong iyaan sa buhi pa og wala makatampo bisan piso pagkasakit ini? Kana siyang pagbaligya ana is a decision ninyong tanan. No kay kamo mangyud tanan ang mag-decide ana nya kung dili mo magkasinabot aw di gina mabaligya ang yuta no kay di man na pwede nga dili mo mag-uyon tanan unless ang ilaharang bahin ang ilahara pong ibaligya no o kana dili ra gyud na kay para wala lang gyoy samo kay mahog na manggod nga inig kamatay sa tao pagpanaw sa inyong tiya ang nahog nga nahimo nagyong heredero is kamo na mangyud tanan so dili gyud nimo baligya nga ikaw lang or mapabalhin on your own just because ikaw mo'y atiman or just because sila ganahan silang ibaligya kwartahon nila magsabot gyud mong tanan. Okay. Ikaw pa to katapusang pangutana. Unsa may klase sa papilis ang akong ipakita para magpantuod aron dili nila hilabtan o mabaligya ang yuta sa akong iyaan nga maoy source namo sa among panginabuhian. Kay niya pa intaw igsuon sa akong iyaan nga akong gibuhi. Unsa may akong buhaton ug kinsa man ang akong buulon bahin ani. Napade igsuon no. So mas dako og right ni igsuon sa iyaan. Unsa man kay ang iyang katungod is one share unya silang mga pag-umangkon kung nipanaw na ang ilahang mga amahan ug inahan nga igsuon ni tiya naa sila katungod mo bahin representing one share sa ilahang ginikanan. Ana din no. So naapag yun na mo na ang ato ang kuan so dili gyud pud pwede nga ilahon na tanan di man gyud pud na mabaligya didto pwede kang musuwat didto sa Register of Deeds o sa assessor nga namatay ng inyong tiya niya wa pa mo nahuman og bahin-bahin ana ha anaon na lang yun na. Okay so now takasabot ka sa speaker ni Attorney Eileen Boboy no. Mga sukintig paminaw hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan og kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuwang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.